Gitigom sa Cebu Provincial Veterinary Office sa Kapitolyo ang nagadiang veterinary officers sa mga local government unit LGU sa probinsya Sugbo sa tinguha nga makontrolar ang pagkatap sa African Swine Fever ASF sa Sugbo. Gipahigayon ang maong tigom pagsiguro nga striktong mapatuman ang mga lagda sa movement sa mga buhing baboy sa probinsya Sugbo. Gawa sa dakbayan sa Karkar nga moang labing unang LGU sa probinsya Sugbo nga nakatala og kaso sa ASF. Matod sa Pangulo sa PVO nga si Dr. Mereros Vincoy nga kadto lang mga lugar nga anaa sa red, pink, yellow o light green zone ang ilang gitutukan sa pagkaron kalabot sa movement sa mga buhing baboy niining mga lugara. Ang red mo ang infected zone, pink mo ang buffer zone, yellow nga mo ang surveillance zone o light green nga mo ang protected zone. Ang green mo ang gitawag og free zone nga nagpasabot nga way limit ang ilang movement sa mga binuhing baboy. Gawa sa dakbayan sa Karkar nga mao ang anaa sa red zone. Ang naglangkob sa pink zone mo ang lungsod sa San Fernando, Sibunga, Aluginsan o Barili. Ang yellow zone gilangkuban sa lungsod sa Pinamungahan, Dumanhog, Ronda, Argao, Dakbayan sa Talisay o Karkar. Samtang naglangkob usab sa light green mo ang lungsod sa Minganilla, Alcantara, Moalboal, Badjan, Dalagit o Dakbayan sa Toledo. Ang ubang lugar sa probinsya Sugbo, lakip na ang Dakbayan sa Sugbo, pulos na nasakop sa green zone. Bugtong ang green zone lang sa pagkaron ang way restriction sa ilang mga baboy nga but ipagawas silang tagstag sa mga lugar. Kuan diha gi-present ganina kay lahi ang mga movement sa pink zone, lahi po ang movement sa yellow zone. So kung pink zone ka, pink to pink. Ano yung movement? Okay. So pasulod dapat no, yellow to pink zone to red. So pwede sa maka-provide sa other areas but not pagawas. So red, pink, yellow, light green, green. So pwede sila pasulod, dili pwede pagawas. Samtang giklaro sa PBO, nga way angay kabalakan ang katawhan kalabot sa ASF. Sanglit di kini makatakod ngadto sa mga tawo. Bisan pa man kung makakaon ka og karne sa baboy nga naigo sa ASF. Apan giklaro ni Bingkoy nga gidili gihapon ang pag-ihaw sa mga baboy o karne nga gikan sa kababoy nga adunay ASF. Nagpadayon karon ang ilang backward ug forward contact tracing kalabot sa kaso sa ASF sa dakbayan sa Karkar. Aron masigurong di na kini mukuyana pa loko probinsya sa Sugbo. Sub-sub ang ilang pagpahigayon og testing sa mga baboy nga nangamatay sa ubang lugar aron masiguro kung kaso ba kini sa ASF o dili. Subling himugatan ni Bingkoy ngadto sa mga nagbuhi og baboy nga di gyud kini lawgan og lamaw aron kalikayan ang pagtakboy sa ASF sa ilang mga buhing baboy. Pasabot ana kung panalitan na identify nga area nya na tag-iya nya naay mga hayop nga na apektuhan, we go back asa gikan ang source gisay tag-iya, asa gikuhaan, unsay naminggol niya. So muna siya backward tracing. Ang forward tracing pananglitan pag-abot na mo didto kanang nanay report nga nabaligya na or nagi-transfer na mo na forward tracing asa ni abot, giihaw ba, gi-breed ba or namatay ba, no? So mo na part sa backward tracing and forward tracing. Samtang ang National Meat Inspection Service kunin ni MIS ilang bahin, may paniguro nga magatubang gyud og kaso ang masakpang mo doktor sa mga dokumento sa ilang mga baligyang karne sa kamerkaduhan. Kinisubay sa mga taho nga dunay pipila ka mga gipang import nga karne sa ubang dapit, gigamitan og peke nga dokumento. Lakip sa ilang subsob nga monitoron ang mga baboy nga padulong sa mga nagkadang ihawan sa matag LGU. Of course, we have our plant officers assigned in our accredited meat establishments. So they are instructed to see to it that those documents that goes with the livestock offered for sale are really honest and true, and it is not tampered. So that's the thing that they are really trying to see to it that the documents are really reliable. Aside from the proper meat inspection of the animals. Nasayran nga karong umabot Lunes gigatak na magigtagbo si Gobernador Gwendolyn Garcia sa mga mayor sa tibok probinsya Sugbo aron hisgutan ang kalabot sa ASF sa lalawigan. Samtang sabig sa dakbayan sa Sugbo, maobserbahan na ang pagbalik sa ASF border control checkpoints. Pipila sa mga naagian sa MyTV Cebu News Team mo ang mga checkpoints sa El Corso sa SRP og boundary sa Talisay og Cebu City sa Barangay Bulacau. Alerto na usab ang laing ASF border control checkpoint sa Barangay Laray Inayawan, Barangay Buslot Busay ug sa CCQC Bridge sa Osmeña Boulevard. Sa karon unom namong na pabalik na ang upat among gigukod ang duha man unong nga ako lang kakuan sa ilaha may tag sunod di na sila mo pagukod taon kaya ron
makuha din na itong trabaho ba madali. Para ganiha, buntag pa, gukod na namo. Sige na may ginukuray. Ang ako lang hangyo nila nga kung may mo, di na lang dyan sila mo biyahe, kananggikan sa Barili, Karkar, mga kataw na dool sa Ridson, may mo, di na lang dyan sila mo biyahe. Kaya hindi nakpanay dyan tadari. May mga corresponding documents ma'am like veterinary health certificate, certificate sa kanang gikan sa ilahang farm, tapos ang uban nga within Cebu City lang check sa mi kanang mga barangay health certificate sa mga kuan na may issue na nila. Uban si Queenie Huligon, kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.